John chapter 14. John chapter 14 verses, for the sake of time, okay, chapter 14, chapter 16 man eh. Ato lang basahon ang chapter 14 verses 15 to 18. Kanya sa chapter 16, 12 to 13. Doon naman na sila. Where na siya kuhan, San Jose o Dumaguete, doon na ba? Nala mo si Amen. Amen. Atong dungan sa pagbasa, John chapter 14 verses 15 to 18. Verse 15, ready, read. If you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and He shall give you another Comforter, that He may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth not, neither knoweth Him. But ye know Him, for He dwelleth with you, and shall be in you. Verse 18, I will not leave you comfortless, I will come to you. Chapter 16, verse 12 to 13. Verse 12, read. I have yet many things to say unto you, but ye cannot bear them now. Howbeit when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you into all truth, for He shall speak of Himself, but whatsoever He shall hear, that He shall speak, and I show you things to come. Let us pray. Lord, salamat Lord sa imong balaang pulong. Salamat Lord sa Cornerstone Bible Church sa Dumaguete. Salamat ni Pastor, iyang family, and even Lord sa mga members na nagpadayon sa pagpangalaga nimo din sa Cornerstone Bible Church. Salamat Ginoo sa ilang presensya. Salamat Lord na we are free nga makasimba, makagather. Salamat Lord sa liberty sa among nasod. And I pray Lord na dili na mo i-take for granted ang liberty that we have. Salamat Amahan nga ikaw nagtugyan kanamo og kalipay. Salamat Lord nga ikaw nagtugyan kanamo og walay hunong kalipay sa among kinabuhi nga muday kanimo. I pray Lord this afternoon samtang i-share na ko imong pulong help me Lord and my lips as we tackle thy word Ginoo pun among unahuna kasing-kasing sa kalipay sa imong pulong. Salamat sa imong kamayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Magliko lang tanan. So kini nga passage, istorya ni Jesus tungod kay manamilit na siya. Kinsa sa inyo sa inyong panimalay diri nga naay samuan sa inyong panimalay nga mingon nga moadto na ko. Unya malipay ka kay Jesus moadto na siya. Malipay ka kay tungod di badlongon kay mawa na siya. Pero sa tuwa gito sa inyong family if something nga naay mo depart dira or something nga magkuol ka sa imong kasing-kasing. Di ba? For example, imong anak, parents ka, imong anak, mautog, Cebu karon. Pila ka years sa motor, ito na to, 1 year na, kaya mas natin, mag-uli o bakasyon. Mag-uol ka kay, pila ka years, imong anak, kuyog ni mo, kunya, pag-school na nagtalay siya, altog layo, mawa iya presensya, mag-uol ka niya na. Or maybe na someone sa inyong family, nga kuhaon sa Ginoo. Kana lang, bukat bigyan na siya. Mag-uol ka, anong gawa mo to siya? Anong talita naman kayo to siya nawala? Like sa akong papa, tanaw may basketball sa una, gamay pa ko. I was in grade 4 sa elementary. Tanaw may basketball, indot yung tanaw mo, sa mong banding basketball, tanaw may PBA. Pagka tomorrow, wala na akong papa. So yung na yung mga tayo sa itong kinabuhi nga mawala sa itong sa ito agyod, personally, sa ito sa presensya, or sa inyong home. Isa diya, mawala na ako sa ka-person, mag-uol ka. Yeah? Di na kalikayan. Ano sa atong text? Si Jesus na namilit na siya. Na namilit siya, nga sa kaadlaw, through His physical, mawala na siya kuyog sa mga disciples. Kung sa diya, ang iyang gingnan ng mga disciples, ingon siya, in verse 19, in verse 19 sa chapter 14, yet a little while, the world see me no more. But ye see me, because I live, ye shall live also. Pero pagkadungog nila ang mga disciples, you know what? Nag-uol sila sa kaadlaw, ang ilang manluluwas, mawala sila. Yan in verse 6, chapter 16, verse 6, tingnan ang Bible.
But because I have said these things unto you, sorrow hath filled your heart. Nakita ni Jesus kasi sadyang ilang gitna ng mga disciples kaya sa kadlaw, dili na kukuyog ninyo physically. Wala na ko ninyo. Unya, pag-ingon ni Jesus niya na, nakita ni Jesus ang kasing-kasing sa mga disciples niya, sorrow hath filled your heart. Kung si Jesus nga nag-uol man mo. Nga, mawala lang kung ano, nag-uol mo niya. Gabi na yan, tuwig na ito, mag-uol lang muna ko. So, as human, kita yun, natural na ikaw ako mag-uol yun ka. Nang nais someone nga kuyog ni mo, ninuwang talang kalit sa imo ha, mag-uol ka eh. Di ba? Gabi ninyong kuyog, yung sa kadlaw, biyaan ka sa Tagalog pa, iniwan sa ere. Di ba? So nga na, mag-uol ka. But this time, okay, suundan, sadyang si Jesus na apanani, minister pa siya sa kalibutan. Iyang gipahimong doon daan, o gitagaan niya daan, pahimangno ang iyang mga disciples, kumawagtang siya din kalibutan o sa kadlaw. Dili na siya mukuyog, nila lakaw-lakaw aning kalibutan na. Ningon siya, and I will pray the Father, verse 16, and He shall give you another comforter. Masara, that is the Holy Spirit. Kaya pala man si Jesus, nakita man niya ang disciples, magsulti niya anak, na ang ilang kasing-kasing napuno sa kaguol. Wala na akong Savior, kung saan ninamo ron, pag-minister, kung saan ninamo ang mga padayon. Diba, sa inyo adiri, ako nasa inyo adiri, kung pila siguro ka months, or baka na ito 1 month, mawa inyong pastor diri, na iupan sa inyo adiri mag-uol, upan siguro sa inyo adiri na musimba, kaya wala ang presensya. Pasalamat ka ang Ginoo, wala sila iniwan sa ere. Ingon ang Bible, I will pray the Father, and He shall give you another comforter. That is the Holy Spirit. Wala pa na naghatag this time, kaya wala ka man siya ni-resurrect. Wala po siya gilansang sa cross this time. That He may abide with you forever. Pagkasabot, ang saad ni Kristo, maningon siya, kung mawagtang siya ng kalibutan na, He will abide with you forever. Ang tao, dili siya mo-abide with mo forever. Yes, Lord. Inunti ka, dili siya mo-abide ni mo. Mo-abide na siya sa imo, na siya something magkuha sa imo ha. Mayuha, gini mo ba yun? Mayuha, gini mo sis, no? Ano man, kailangan kayo pagkaon. Kailangan siya magkaon. Nduta, gini mo brad nun. Nduta, gini mo sis, no? Kaya naman, mag-utang di ay. Close din mo. Close din mo. And, kano ganyan, sabihan, makabikil mo, wala na, biya na siya sa imo ha. See, there is no forever. But, salamat nga si Jesus Christ, nagsaad siya, nga, human nga, ilang sa cross, niya mo resurrect siya, ingon siya, I will not leave you comfortless. Wow, nagduta sa saad sa Ginoo. Ang tao, may kini mo saad? Gipas, kilahon di ka. Mag-comfort sa Ginoo. O, tabangan di ka. Mag-comfort sa ka. Sa kaadlaw, ang tabang sa tao, mawala. Amen. Utong sa istorya. Pero ang Ginoo, sadyang ingon siya, I will not leave you comfortless. Ingon ang Bible, that He may abide with you forever. Kung sabot, tinood ang istorya ni Kristo, nga ang Comforter, which is the Holy Ghost, shall be abide in you. The moment nga ang tao mutrasya ni Jesus, sa tuwa karon, ang Holy Spirit, instant na. Maor na instant, nga perting dali ara gyud. The moment nga dawatan si Jesus, instant dali ang Holy Spirit mo indwell sa imo kasing-kasing. Dili pareha karon daghang instant karon pero magpaabot man ka. Di ba? Jollibee instant pero mulayin pa ka. Di ba? Instant noodles pero magluto pa ka. Pero sa diya si Jesus na imong dawaton, instant siya nga mo dwell sa imong kasing-kasing. I hope and pray nga naa nimo ang balang espiritu karon sa imong kasing-kasing. Mao na atong title karon sa atong mensahe, the methods of the Comforter will abide us forever. The methods of the Comforter will abide us forever. Salamat nga si Kristo nagsaad siya sa diha mo depart siya ng kalibutan na mawala siya sa presensya sa mga disciples, mawala siya sa mga presensya sa mga katawhan. Ingon siya, I will not leave you comfortless because sorrow hath filled thine heart. I will not leave you comfortless. Salamat nga si Kristo na nakita niya nga sa diha ang mga tao sa nambiyaan niya magul-anon. Kung naniingon siya, dili ta mo biyaan nga magul-anon. At as human as we are, we sometimes feel lonely, getting involved to the state of hopelessness. Kita na. No, kita na.
And it seems no one answer, not the emptiness of our life. Sometimes, Lord, nganong wala man. Nganong ang emptiness ang kinabuhi mo, wala man. It may be wala pa nimo gi-recognize ang balang espiritu. The majority of the human, when it comes to the place of despair, downfall, and discouragement, it's easy for them not finding a way on how they get out of that situation. You know what? Makita na to sa mga katauhan karon, sadyang maabot na nila ng downfall, discouragement. You know what? Dili gud sila kapangitag pamaagi dayon kung saan na nila ma-overcome. Especially sa unbeliever. Wala lang ganit pagbayad sa kurente, maglisod na sa asang pangitag pamaagi mo ng uban mangawat, ang uban manulis. Ano naman? Because para nila wala makatubag sa ilang discouragement or downfall sa ilang kinabuhi. Pero kita, Kristohanon, anak sa Ginoo, na atay tubag. Yeah. Amen. Kay naaman ang balaang espiritu ning indwell sa imuha, ning indwell sa kuha. The moment nga imong gidawat si Jesus Christ as your Lord and personal Savior, ang Holy Spirit instant siya nga ning indwell sa imuha kasing-kasing. Og naa siya nimo karon sa imuha. No? As we see in verse 17, even the Spirit of truth whom the world cannot receive. See? Giingnan niya man sa Bible. Ibang naman mo nga ang kalibutan, the world, the unsaved person, cannot receive the Spirit because it's saying not, kung di na tinuod ng ubang mga pundok na maingon sila nga, ang Holy Spirit na anak mo, feel nila na nila ka ng, urag ka ng, musimba sila, mapundok sila sa balang Espiritu. Kundi sila musimba, wala pa balang Espiritu. Kaya daig-daig sila, oh Holy Spirit, please come with me. Diba na yung mga pundok na yung anak. Ay so nagdili nga na balang espiritu ay. Nga kung malupad ka musodin sa imuha, dili nga na. Ba na masimbahan nga. Kilala sila musimba kay para punon siya sa balang espiritu. Ay abang na. Kita, Kristohano, anak sa Ginoo, sa nang imong gidawat si Kristo, ang balang espiritu nimpuyo na sa imuha. Kung ang Biblia, the world cannot receive because they say not, neither know it Him. Wa sila makailala mo ng kung naay kaluyahon, naay kabukaton, naay kaisdanan sa kinabuhi sa mga unsaved person, dili din dayon sila maka-overcome niya. Ano naman? Walay balang espiritu nga mo-comfort sila. Mga uban, tako kay gutang, nga unsaved person, maghikom na lang. Ano naman? Walay balang espiritu nga mo-comfort. Yes, amen. Yung Bible daw, because whom the world cannot receive. And salamat nga sa ato ang balang espiritu, impuyo gid. Amen. Ug salamat nga ang balang espiritu, the moment nga nimpuyo sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi, di siya sasama sa tao nga hatag bawi. Yes, right. Di ba? Wala namang tao, uy, nag-aamit ka gumba, nag-aay sa guwala ng guwanoy, litson manok. Di ka mo hatag litson manok. Bantay lang ka. Dili hatag bawi ang Ginoo, dili siya parang tao. Amen. The moment nga gihatag niya ang balang espiritu kanato, yung Biblia, shall be in you. Naasa inyo ni puyo karon, kana kung luwas ka. Amen. Kana kung luwas ang sa katao, ang balang espiritu pupuyo. 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2 verse 10 to 14. Sa sa Bible, chapter 2 verse 10, but God hath revealed Him unto us by His Spirit. For the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. For what man knoweth the things of a man, see the Spirit of man, which is in him. Even so, the things of God knoweth no man, but the Spirit of God. Verse 12, now we have received. Yung Bible, now we have received. Ato na naangkon si Jesus Christ, dahil nato ang balang Espiritu, nagpuyo sa itong kinabuhi, not the spirit of the world. Kaya ang daotang Espiritu, di na makakomfort. Di na makakomfort sa itong kahuyang sa itong kinabuhi. Not the spirit of the world, but the Spirit which is of God. Gikan sa Ginoo. Yes, amen. Gikan sa Ginoo na, that we might know the things that are freely given to us of God. Which things also we speak not in the words which man's wisdom teacheth, but with the Holy Ghost teaching, comparing spiritual things with spiritual. But the natural man, kung saan ang natural man? Unsaved person.
Ikaw na, ako na sa una. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. Kung anong dagang tao, ang problema, manulis na lang, kaya naman wala may balang Espiritu. Natural man. Mga ang dagang mga tao, na iba na, mga bit, na asawa, hindi makontento, mangitag kamit, na naman, wala ay balang Espiritu na magkontrol sa iyang kinabuhi. Amen. Nganong dagang magbuhat o mga vices, nganong easy lang kasi buhat ko ng mga vices na dili makapahimaya sa Ginoo, nga naman, because they are a natural man. Yes. Wala pa nila natawat si Kristo, wala pa nila ang balaang Espiritu. The methods of the hope of the Comforter will abide us forever. Salamat nga ang saad sa Ginoo forever. Yun. Galatians, Ephesians chapter 1. Ephesians chapter 1 verse 13. Sa inyo sa Bible. Ephesians chapter 1 verse 13. In whom ye also trusted after that ye have heard the word of truth. Imong saligan, kaya nakadungog ka sa pulo sa Ginoo. The gospel of your salvation. In whom also after that ye believe. Mo ni instant yun. Wala ang kaluwasan, dili siya sa membership o simba dito sa simbahan kaya maluwas ka. No, dili nga na. After in whom ye trust, also ye trusted, after ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, after that ye believe, sa sumpay, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Kamala mo sa sealed? Kanang, sample ka tubig. Inikabli ni mo, wala na igamay no? Mo sa sealed. Silyo ba? Rumpat kang tubig, na itaklo, butangan bagabila, na ilang painitan, silyuhan, tagid nila. Mo na sealed. Ang sample sa soft drinks, kung wala na sealed, buhupas na siya. Diba, mawagtang ang panglasa sa Coke, mura na siyang tubig, or sa Sprite. Kung maabli na ni mo, mawa yung sealed. O nagibutangan ang sealed para ma-preserve. Amen. Maupod kita. Sa dahil imong gidawa si Jesus Christ, gisilyuhan ka sa balaang Espiritu nga nagpamatuod nga ikaw o ako anak sa Diyos. Amen. O nang di na tinuod nga, mingon sila nga, maangko ni mong balang Espiritu, kung sige kag simba, mapuno ka, ayong tuwa na, di na tinuod mo na sa Bible. Kaya imo ng Bible, sa dahil imong gituhan, gisaligan, ang kaluwasan ni Kristo, gisilyuhan ka sa balaang Espiritu. No? The methods of the Comforter will abide us forever. Una, number 1, because He wants us to know that He is a greater provider. Amen. Because He wants us to know that He is a greater provider. Sa itong text in John chapter 14, asa man ang provide niya na Brad? Verse 17. The Bible says, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it see Him not, neither know Him, but ye know Him. Kaila kaniya? For He dwelleth in you, that is the word, and shall be in you. Because He wants us to know that He is the greater provider. Number 1, He provide assurance. Amen. He provide assurance. Salamat ta nga naay kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Yes. Salamat ta nga ang kaluwasan dili hatag bawi. Amen. And inyo siya, and shall be in you. Naalag na sa imuha ang balaang Espiritu. In chapter 18, I will not leave you comfortless. I will come to you. Yet a little while the world seeth me no more, but ye see me. Because I live, ye shall live also. Verse 20, at that day ye shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you. See? He provides assurance. Assurance of salvation that we are no longer owned by the world. Amen. Salamat ta nga dili na ta napanag-iya sa kalibutan. Salamat ka nga sa kaadlaw na ay pastor, na ay Kristohanon, nga nibisita sa imuha para pabalon ka nga dunay kasiguruhan sa kaluwasan sa tao. He provide assurance of salvation that we are no longer owned by the world. Assurance of being not easy to get in trouble. He provides
The assurance of being not easy to get in trouble. Kung luwas na ka, anak na ka sa Ginoo, giprovidean ka sa Ginoo, nga ningon siya, ayaw ka dalig kalisang. In verse 14, yung Bible in chapter 1, let not your heart be troubled. Yes, amen. You believe in God, believe also in me. In verse 27, peace I leave with you. My peace shall I give unto you, not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled. Twice gibalik sa Ginoo. Para iparimain sa ito ang kitang mga tao, di kita angay malisan. Kay He provides the assurance of salvation. He provides assurance, not only assurance, He provides ability. Ability to keep and to love His word. In verse, sa diyan naluwas na ka, in verse 15, if you love me, keep my commandments. Verse 20, at that day you shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved my Father, and will love him, and I will manifest myself to him. He provides ability to keep and to love His word. Kinsa man sa tuwa diri nga nagugma ni kaspulong sa Ginoo. Yung ka, ako Brad, istoryahe. May lang siguro makaabli kag pulong sa Ginoo, iligsimba nimo. Wala tay abilidad maminaw sa pulong sa Ginoo. Sakto mo dili. Pagbisita bitaw nimo, pagbisita bitaw nimo sa imong pastor. May study ka, masabihan ka makapagsugod, ingong kaon niya na pastor kay naapak ko gahang lakaw karon, bawagan. Di ba? Watay abilidad maminaw sa pulong sa Ginoo. Watay abilidad mahigugma sa pulong sa Ginoo. Kita la. Manang ang Ginoo nag-provide sa abilidad nga higugmaon nato ang iyang pulong. Mo na salamat ang gitudluan ta nga muablit ang Biblia. Amen. Mo nang gitudluan ta nga ato higugmaon ang pulong sa Ginoo. Amen. Di ba? Salamat na ikaw ako nahigugma sa pulong sa Ginoo. Kinsa man sa tuwa diri may higugma ta pulong sa Ginoo wala ay. Wala tay abilidad niya na aminaw pulong sa Ginoo. Wala tay abilidad ana nga mubasag pulong sa Ginoo. Diha na matagaan ta sa dihang maluwas na. Tugluan ta nga ang Ginoo naghatag ng abilidad nga ikaw ako dapat higugmaon nato ang pulong sa Ginoo. Kinsa man sa tuwa diri nga mulab sa pulong sa Ginoo wala man. Ya, moable naman tag Biblia siguro kung musimba. O mag-abli na ka Biblia kung mag-mustadi mo sinyong balay. Pero naiguman sa simba, Monday, Tuesday, nag-abli kasi mong Biblia. Ituluan mo yung sure ko lang, ituluan mo sinyong pastor. May gumawa ng pulong sa Ginoo, ato basaw ang pulong sa Ginoo, ato imitate ang pulong sa Ginoo. Pero sadly, may sunan, walay abilidad ang tao may gugma sa pulong sa Ginoo. Nakarealize mo na? What tayo abilidad ano yun? Di kita ka nagwali? Di kita nag-visitation? Pero salamat nga ang Ginoo sa diyang ni-provide sa assurance, He also provide ability. Ability to keep and to love His word. Salamat ang aningon ang Ginoo, higugma akong pulong. Kani Bible. I hope and pray mga Kristohanon sa Cornerstone Bible Church nga atong pamatuod nga doon na tayo abilidad nga gikan sa Ginoo nga atong higugmaon gini. Amen. Yo. Di lang kay purpose ta ba, di ba? Di ka susama ng mga purpose. Ang gingon nila nga pungko paminaw pa uli. Pamuyag. Di ba? Pag gitudluan tag abilidad nga higugmaon ang pulong sa Ginoo. Ug kana liyog na sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Nga mayon ang balang espiritu, basa ingon na pingon. Mayon ang balang espiritu, higugma ang pulong sa Ginoo, mayon ang kagalingon. Dili to. Ano man? Sumusugod pag sa dili, wala tay abilidad may gumpa sa pulong sa Ginoo. Kaya kung naa pa, inighapon, tanan sigurong bakti, siguro mapuno kada hapon. Pero sa wala may abilidad. But salamat nga makakaton ta nga ang Ginoo naghatag natong ability to keep and to love His word. Assurance, He provide assurance, He provide ability to keep and to love His word. Ability not to live a comfort life
in this world. Ability not to live a comfort life in this world. Sa dihang naluwas ka, sa dihang anak na ka sa Ginoo, tudloan ta nga dapat di ta magkinabuhi nga okay na ko ani. Pastor, okay na ko ani. No. Tudloan ta nga dili ta mahimo, di ta magkinabuhi in comfort life in this world. Nga para nimo okay na ni pagpanarbaho, okay na hindi makasimba, okay na hindi makahatag, okay na hindi makapaluyos buluhaton. Comfort na kaya imong kinabuhi, kay mao man ang kalibutan. Sabog-sabog sa di mo anay kalibutan, di ganahan mo simba, di ganahan mo hatag, di ganahan mo upper meeting, di ganahan mo hatag gospel tracts, di ganahan bisitaon sa pastor. Nga naman, ganahan tag comfort life ra walay mo ilabot sa kuha pastor. Pastor, ayaw pastor, okay ra ko pastor, okay ra ko aning kinabuhi. Kasi nga, gitudloan ta sa Ginoo nga di ta magkinabuhi ana. Sa tuwa lang. In verse 6, chapter 16. Chapter 16, verse 8 to 11, in the Bible. And when He is come, the Holy Spirit, He will reprove the world of sin. Sino naman? Sala na. He, kanang ikaw ng Bible, He, kanang wala ni mo buhata ang maayo, yung Bible, nakasala ta. He that do it good and do it not, it's sin. Yun ang Bible. Muna yun ang Bible. And when He is come, He will reprove the world of sin. Yun naman, comfort, kanang grabe naman itong comfort sa itong kinabuhi. Okay na ko pastor, nga di mo ampo. Okay na ko pastor, nga di mo appeal yung visitation. Yan naman, basin na tayo sa lang yung kitaguan. Kung mo na mayon ang Bible, and when He is come, He will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. I-reprove niya. Badlungon ta niya, ayaw lagi ang pag-comfort. Okay na kasi yung kinabuhi. No, dili na yung anak. Muna badlungon ta sa Ginoo. He provides assurance. He provides ability. Ikatulo, kapat ang humana? Sa point number 1 man eh. Because He wants us to know that He is a greater provider. Ikatulo, He provide attention. He provide attention. Asa na Brad? In verse 25. Verse 25, the Bible says, these things have I spoken unto you, being yet present with you. See, sa kagahi o ulo sa mga tao, sa kagahi ulo sa iyang mga disciples, gi-providean ka po sila sa Ginoong attention. Ikaw, kinsa man ka para providean, kinsa man ta para providean attention sa itong pastor. See, unsa ka bulaan ang mga disciples na bisag guys likoy kaayo, but God provide attention to them. Imagine na. Kinsa man ta para tagang attention sa atong pastor. Kinsa man ta para tagang attention sa Ginoo. Nga di may taganahan mo simba, di taganahan mo hatag, di taganahan paluyos buhaton. But yet, God provide attention. Muna ang pastor ipaadto ito. Kay kuwang sa dukol. Unang salamat ta bisag ikaw walay gana bisag taas sa pastor, pero ang pastor maningkamot gid mo adto mo hatag attention kanimo. Pero kung ang barangay captain gani mo to sa inyo ha, pukaran dan yun sa man makap. And that America pero ang pastor gid mo adto ito, pastor. Wala lang sa pastor kay wagi ka dalit nimo. Wala man ang pastor may kaon eh. Pero kung na mo kaon na. Amen. He provide attention. Imagine na no? Sa unsa pagkapakasasala sa tao, sa unsa kadautan ng tao, ang Ginoo walay gipili nga ang tao tagaan niya ang attention. Amen. Imagine na kinsa man ta tagaan attention sa Ginoo. Amen. Di kinsa man dili takos katagaan attention sa Ginoo. Siguro kung bisitaon kag mayor sa inyo ang panimalay, magkarakaraga, nulo si mayor oy sa tumaton. Di ba nindot ka na bisitaon kag mga gamhanan? Or mga naidungog. Bisitaon kasi ang panimalay. Tagang attention. Ano rin duda, grabe si Kuno. Bisitaon ni mayor. Pero ang pastor mo visit, awagi paki. Di mo gawas. Sis, asa mo ba na? Kaya pastor, sakit mo ito. Kaya ginanda ng asawa. Makak mo asawa. But salamat mga isunan. Bisag ingaan na atong kinaiyang isunan. Ang pastor, ang alagad sa Ginoo ni provide to attention. Yes, Ano? amen. Bisitaan ta, gihaguan ta, para lang na makaabot ang attention nila sa ato.
Di ba no, kinsan matagang atensyon no? Dahil may tago. Kaya kita go, pero tanawa ang Ginoo, He provide attention. 125, being yet present with you. Iduta, no? Bisa kay balo ang Ginoo nga mga disciples mangwala o sa kadlaw sa iyang kiliran. He provide yapon siya attention. Ingan na kamaayo ang Ginoo. He provides attention. It means He cares so much and He is willing to listen. Ingan na ang Ginoo. He is willing to listen. Sa diha ang imong kinabuhi, grabe na di mo di ka kasabot. And the moment nga mo pray ka, God will listen. Ingan na ang Ginoo. Di para sa imuhang, bisag imong igsuon o imong kapamilya na kay problema, isulti sila. Di ka luminaw. Pero ang Ginoo is willing to listen. Ingan na siya. The Holy Spirit gives these three things to make us understood that no matter what, we Christians can appreciate His goodness and move forward. No? The methods of the Comforter will abide us forever. Salamat nga ang balang Espiritu yung puyo sa tuwang kinabuhi. Because He wants us to know that He is the greater provider. He provide assurance of our salvation. He provide ability to keep and to love His word. He provide attention pagkalindot. Gahi kitag-o, pero tagaan yung attention sa Ginoo. Amen. Ikadua, because He wants us to know that He is the greater teacher. Verse 26, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, sa Bible, He shall teach you all things. He is the greater teacher. Nagsunan, He shall teach you all things and bring all things to your remembrance whatsoever I said unto you. Pagkanindot, tudluan ka sa balang Espiritu. Sa diya nga ikaw magluya sa imong kinabuhi. Sa diya sa ikaw nga huwag tanga gana sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Na ang balang Espiritu mutudlo sa imo. Na ang balang Espiritu mutudlo sa taunsay ang ay buhaton nato. He is, because He wants us to know that He is the greater teacher. Una, He teach us how to live peacefully. Teach us how to live peacefully. Verse 27. Peace I live with you. Hindutan, no? Ang kalibutan, lingon sila, mulansad sila, kaya nga sila ang peace. Magsubok ng tungon, wala ay peace, aning kalibutan na. Yes. Muna ang kalinaw na agad sa Ginoo. Yes. Yung ang Bible, peace I live with you. My peace I give unto you. He teach us how to live peacefully. O na ang balang Espiritu. Sa diyang ikaw, huwag tangag ganas, magpangalagad. Sa diyang ikaw, mawadaan na o panginabuhi. Sa diyang ikaw, paminaw nimo, naglisa na kagbayad sa imong kurente. O sa diyang ikaw, malisa na nagpa-enroll sa imong anak. Niya malisa na ka. Yun ang Ginoo, peace I live with you. Peace I give unto you. Tudluan ka sa Ginoo nga dapat. Magmalinawon lang ka. Pagtudluan ka sa Ginoo nga magkinabuhi ang tang malinawon. Dapat di ka masama sa upan nga makita itong mga dili Kristohanon nga sa diyan walay tubag ang ilang kabukaton sa ilang kinabuhi. Kagbubot ang gawas o resulta sa ilang pamilya. Pasalamat ta Kristohanon, ikaw ako gitudluan sa Ginoo. Amen. Nga magkinabuhi malinawon. Pero na yung Kristohanon, no? Nagubot na po nilang pamilya. Ano ka na? Basig wala pa rin mo totally masabtan na gingon ang Ginoo gahatag ko rin mong kalinaw. Manang kinahanglan ka maminaw, kinahanglan ta maminaw sa pulo sa Ginoo, kinahanglan to ang Ginoo sa atong kinabuhi, kay ang Ginoo naghatag siya kalinaw. O nagtuo ang kalibutan nga tanang substance ani kalibutan mo ay makahatag nilang kalinaw. Dili oy. Ano ka mo simba, Brad? Pero anak ng baboy. Kaya umusimba ko pastor, murag basalimo ang akong utok. Kasi inyag, mahigaan to sa inahan. Mamatay. See? Huwag kay kalinaw. Yung simba ka, pero ngayon muna, tas baktin. Brad, nga na ka musimba, Brad? Wala, bantay sindahan, pastor. Ay muna, tas tindahan. Brad, nga na wala ka musimba? Ako'y duty ron, pastor. Ay muna, duty. Huwag kalinaw. Pero sa diyang naluwas ka,
Tuduan ka sa Ginoong kalinaw. Amen. Tuduan ka mo nang ginigingon. Brad, simba Domingo. Yes, Pastor. Amen. Diba? Malinawon ang imong kasing-kasing. Balag kawato na yung balay. Sabi mo, wala ng balay. Alright. Mura, buga ng gold. Diba? Di mo simba, buga ng gold sa balay. Si kawato ang tumastor. Si kawato no. Uy, makawat na to eh. Mana ang Ginoo nagtudlo sa tuwa ang balang espiritu. He teach us how to live peacefully. Hinaot ba Kristohanon nga ang imong talipay wala ring substance aning kalibutan na. Amen. Nasa Ginoo. In chapter 16 verse 33 ng Bible, these things have I spoken unto you, that in me you might have peace. See? Kung naa ka ni Kristo, na panang pangalagad ni Kristo, naa ang kalinaw. Amen. Pero kung imo sa likod si Kristo, kung sa ingon sa Bible, in the world, ye have all problems. Amen. O na diha, ano mo ka mo simba? Pati ni pastor na, bugo. Na ang kalinaw ng simbahan, na ano yung satisfaction ng simbahan, pati mo simba. At piliyong ginang kalibutan. O sa kalibutan, in the world, ye shall have problems. Pero sa Ginoo, sa Ginoo, that ye might have peace. See? Klaro kayo ang Bible. Pero piliyong ginang kalibutan, no? Tribulation, na, problema, kalisdanan, kawadun, maunay kalibutan, yung pili yung karito, kung adtong yung karito. Nga sa Ginoo na ay kalinaw. Ay, pastor, kay, may na lang, pastor, ba, i-double pay ko, kay Domingo meron. Ay, sunan, why kalinaw sa kalibutan? Ang Bible, puro problema, tribulation, no? Kalisdanan, kawadun. Wala, wala kay kalinaw, wala, kasana, wala kay kalinaw. Sige lang panarbaho. Brad, okay ka, Brad? Okay, Pastor, pagbuking na ako naman. Why kalinaw sa kinabuhi? Amen. Salamat ang balaang espiritu, nimpuyo sa tuwa, tudluan ka, tudluan ko, tudluan ta, na magkinabuhing malinawon. Amen. Amen. Nga bisag kulang yung pambayad sa imong tuition sa imong anak, kalmar ka. Yes. Right. Nga bisag kibalo ka karon si manahap, bayron nun sa kurente yung tubig, wala ka, kalmar ka. Amen. Kaningon ang Ginoo, peace I give unto you. Kalma lang, chill lang, di ba? Relax lang. Ay, kalisang! Wala. Gusto mo ako itong bayram sa isang musimba. Masahiros ako. May na lang ba? Ugma, lunes. Aplihan ko an. City Hall. Bayad ko ito sa kuwan, 20. Huwag kayo kalinaw. Huwag kayo kalinaw, anak. At salamat nga ang balang espiritu nagtudlo sa ato these things have I spoken unto you, that in me you might have peace. Yung si pastor, di ta magpakabugo. Ano, sa kita na, no? Ang bugo sa buhol isda na. Naman, sa iyo na kay kuhaon. Di ba? He teaches us how to live peacefully. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verse 7. The Bible, and the peace of God which passeth all understanding. Luta, no? And shall keep your hearts and minds through Jesus Christ. Pagkalindot, and the peace of God which passeth all understanding. Tungod kay na ang kalinaw gihatag sa Ginoo sa tuwa pinaagis balang espiritu, basagta nimong tanang kalisdanan sa imong kinabuhi. Ngano nahitabo ni basagta na nimo. Because the peace of God which passeth all understanding. Karon wala pa nimo masabtan, ngano lisod ang kinabuhi na ang espiritu, ang balang espiritu sa Dios na nato nagatong kalinaw, aron masabtan nimo ang tanan. Amen. Masabtan nimo ngano Amen. gidamos sa imong sudan si manaha. Kaya nga Ginoo, ginamo sa ka, kaya magbaboy ka, mahibdan niya ka. Hindi ka, Ginoo, nga naman to Ginoo. Mga kasabot. Muna nga Ginoo na ang kalima para nasabtan. Nato ang tanan. Colossians chapter 3 verse 18. Colossians chapter 3 verse 18. And let the peace of God roll in your hearts. Nunduta, no? Kay kung ang kalinaw mo'y mudumala sa imong kasing-kasing may sudan, ingon di ka, bisag wala pa kay bugas o si manahon na. Okay, ang ginanimo. Yes. Amen.
kung naanin mo ang balang espiritu. Estudyante ka ron? Aminaw nila, left behind sila kung wala sila gadget. Malisan na sila sa pag-eskwela. Di ba? So, dapat tita malisan. Kaya nga ng Biblia, and let the peace of God roll in your hearts. Kaya kung ang kalinaw, may mo dumala sa imong kasing-kasing, may sudan, hapsay ang imong pagpuyo, bisag buwad ang imong sudan. Yes. Amen. Kaya nagsaw-saw nimo sa suka, ang aperting halanga, lampaksit ang bahaw. Di ba? Pero why kalinaw? Bisag litson pa na. Maagad ka. Magyaw-yaw ka. Parata ni litson, oy! Mapahibakaon mo, may parat. Di ba? Kabihan ang tinuwahay. Ba, kung ano na ikulang, alay, pamahimong dagat. Magyaw-yaw, ay kalinaw. Grabe may balik na sa daan, alay. May kalinaw. Pero kung ang kalinaw sa Ginoo mo dumala sa imong kasing-kasing niya, to which you are called in one body, and be thankful. Magpasalamat dito sa Ginoo. Lord, Lord, nagtambo siya sa akong kinabuhi. Diba? Ano naman? Kaya naa ang kalinaw mo tudlo sa ito. It teaches us how to live peacefully. Ikaduha, the Holy Spirit is the greater teacher. He teaches us how to live affectionately. Isa na, love. Gitudluan ta sa balang espiritu na higugmag kalag. Mao bitaw nga mga apig tagkalag, kay dili na ato ang kinaiya. Kinaiya na sa Ginoo. Yes. Amen. Parang yung ang Ginoo, tudluan na gugmas kalag. Mao na natay sa winning, natay tudlo bata. Ano man? Gitudlo na sa balang espiritu sa ato. Ingon ang in Acts, kabagatan in Acts chapter 1 verse 8, but ye shall receive power after that receive the Holy Ghost. And ye shall be witnesses both in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Kinsa yung tudluhan na? Ikaw ba? Wala, oy. Wala. Kana ganay mingon si pastor, muhatag sa mission. Nagbungkot gani atong naong. Kato pagsugod sa pagsimba man, wata ka pasabot unsa ning gugmas sa mga kalag. Yo? Kung sa diyan naluwas ka, may kaigalaan, sa diyan ikaw ako naluwas, tudluan ka sa Ginoo, sa balang espiritu, nga mahigugma. Amen. Tudluan ka niya na. Dili na ito ang kinaiya. Kinsa naman matuhan na ito sa luningo, no? Kinsa naman matuhan na ang atong bisitaon, sa istorya, sa pulo, sa Ginoo, para sa kaadlaw, dili sila maadtong impierno. Kasi wala tayong kinaiya na mahigugma sa mga kalag sa tao. Hindi tayo kinaiya na. Pero salamat sa dahil naluwas ka, sa dahil naluwas ko, gitudluan tag, mahigugma o kalag sa Ginoo. Kung naa mo visitation, na Bible study, na mapaluab ka, support of mission, malipay ang missionary, malipay ang anak sa pastor. Naman, kana kinaiya na sa Ginoo ay hatag na rin nato. Amen. Kaya kita, wala mo bitay gugma, binanay lang. Di ba? Huwag ito nagbisitaan, tag maayo para makatunta, mahigugma yun ta. Yes. Wala karon kita, kaya nakatun naman ta. Dili na ito magpasilid ko, ano eh. Alright. Di ba? Amen. Wala nga nabisita, balik ni pastor sa inyong balay, karon ano, naluod na. Kaya salamat ta, nga ikaw ako, gitudluan ta aning gugma. Gugma sa mga kalag, gugma sa mga missionaries, gugma sa pastor, gugma sa anak sa pastor, gugma sa matag usa. Di ba? Dapat walay kwarel na diri no. Sabi na tagduyan na sa atong pastor na para bulkin ang tagusa. Gugma ba ang patigbabaw? Amen. Yeah? Gitudluan tag mahigugma. It teaches us how to live affectionately. Not only affectionately, katulo, because He wants us to know that He is the greater teacher. He wants us to know. He teach us how to live obediently. Obediently. Diba? Ino si Doktor, ang pinagkira Diyos panalangin sa ginabuhing Kristohanon, obedience. Kung di ka maubi, wagi panalangin. Amen. Saan ito makita, Rad? Chapter 14, verse 31. The Holy Spirit teaches us how to live obediently. To live obediently. But the world, 31, but the world we know that I love the Father. And as the Father give me commandment, dara.
Even so, I do. Lord Jesus Christ, bisag ako nang gibuhat. Yung ang Biblia, daray. Arise, ay si katulong. Yes. Amen. Yung ang Bible. Arise, let us go hence. Kaya dako pa ang buluhaton, dako pa buluhaton sa cornerstone, dagang pag mga kalag sa dumagiti, nga nang ginahanglan sa kaluwasan ni Kristo. Manalingon ang Bible. Even so, I do, arise, ay kapoy-kapoy, ay luya-luya, yun ang Bible, let us go hence. Yes. Amen. Wala, mga abig tagkalan. Obey. Gitudluan ni Jesus Christ ang mga disciples of obedience. Yun ang Bible, let us go hence. Wala mingon si Kristo sa makadawat mo sa balang espiritu, mulingkod na kadiha, niya muuli, manarbaho. That's it, wala. Hindi na mga gitudlo ni Jesus Christ. Kaya ang gitudlo ni Jesus Christ, sa diyan na luwas ka, nagkistuhan na ka, arise! Let us go hence! Mga abig tagkalag. Gitudluan ta. Arise! Ay sigig, ayaw wata nga. Subuon pa ka. Kay balo ka nga hugaw ang atubangan siligi. Amen. Dili kay mingo pa ka. Kung daw hugaw mo kay diri. Ikaw dali ka balo mo limpyo. Right. Diba? He teach us how to live obediently. Inigsugo sa pastor tuman ay si bagutbot. Yes. Diba? Obedience. Kaya tayo sa ako may sunan. Kung wala pa ko diya sa San Jose, wala pa ko magkarian diri, wala kay pandemic. Nagkabiyod ako, Bible study, construction. Construction, Bible study. Tungkol, mabisi ni construction, mga isunan. Ingon si pastor ako, i-cancel ang imong Bible study. Kaya magtrabaho ta. Kung ikaw ay mong kasing-kasing, dili mauminong ka, gabi ha pastor ha. I-cancel yun, kaya mag-construction. Kung ang tao nga, di ko yung utok, di ko tumobi. Bili tayo sa kinabuhi sinan, i-cancel ang Bible study kaya mag-construction. Ningon si pastor, early na yung Bible study, no? Wala sa mukha ron schedule, kaya magtrabaho ta. Diba? Dahil mga tayo sa mga isunan na kinahanglan, ni mo i-cancel ang Bible study, ginawan, ning-obey ka sa man of God. Ningon ni mo, Pastor Brad, pasugo ako. Pila ka sa tuwa diri, mabiyaan mo trabaho kasi sugo kasi mo pastor. Pero what, sugo kasi dili ang kanang pastor. Hindi ginaganahan manugo. Pero na yung mga tayo sa ikapos sa Ginoo kasi gisuguan na sila. Pila ka sa tuwa diri kung suguan kasi mong pastor, mingon ka, Brad, biya sa kanila imong trabaho pad, kay natay ang tuon. Pila ka sa tuwa diri kay imong biyaan imong trabaho kay mutuman kasi mong pastor. Arise, ingon ang Bible. Let us go hence. Di ba? Pila ka sa tuwa diri gi-encourage ta nga mag-Bible study ta, mag-soul-winning ta, magtudlo tag bata. Pila sa tuwa diri mo arise, mo obey. That's the word. Arise, obedience. Obey. Gitudluan ta ana. Usubok ang landungon daghang mga Kristohanon sa laing mga kasibahanan ng sunan. Sige na higda. Masalamat ta nga ni Kristo may sunan ang balang espiritu sa damingon siya nato arise. Let us go hence. Simba kay Domingo adto. Di ba? Kung naisugo atong pastor, ayaw bundak-bundak sa imong tiil, mura kag bata gamay nga suguon sa ginikanan nga mingon ako na pud. Ayaw ana. You know what? Naka-learn ka na sa Cordoba. Kining sugo rin sa pastor kay pribilehiyo. Kung ginay ka suguon sa imong pastor, bantay ka. Ano na? Something wrong sa imong kasing-kasing. Ano na? Kung sugoon ka sa imong pastor, kung sugoon ka sa itong pastor, panalangin na. Amen. Dili kay, grabe pastor, ako na san? Kabiya ni pastor, oy. What kami sa kundumba, may sunan, no? Sa una kita, pag-start na estudyante ako, si pastor, nakita ko sa una nito, siguro din na siya kainunduman ni, no? Naka-assist pa ko niya mag-welding. Yung taon mixing. Welding ni pastor. Pastor siya itong time din, mag-ulian, obedience nga isunan. Yan na tudluan tag obedience. Yan ta mo obey sa man of God. Kaya kung dili nga isunan, wala plus ang tanin. Pero kinalang ta mo obey, oy. Kung suguon ka, ayaw gina, grabe ako na punan ni pastor, bago ba yung gisugo ni mo? Ako na po. Gusto na hindi ka, pribilehiyo kaya suguon ka sa pastor. Yan na. Pribilehiyo kaya.
Ayaw i-take for granted. Gamingon ka, grabiya, pastor, ako na ba, pastor? Grabiya siya, na ba, pastor? Sige lang ako. Buwan pasabot na igsunan. Ang pastor sila na ay nakita sa atong ang makita sa uban mo nakita ay gisugo. Amen. Iya, mabagulbol ka, grabiya, pastor, ako, isugoon. Asa mo obedience, ana? Kiningon mo ng Ginoo. Even so I do, ako man ang gibuhat sad. Arise, let us go hence. Obedience mo isunan. Obey lang sa imong pastor. Ay panundong sa mga ubang tao o mga Kristohanon na di gid mo obey. Di ba? Obey yun. Amen. Lisod kayo ang Kristohanon, obey mo obey. No? He teach us how to live obediently. We cannot teach others if we are not willing to be taught. Allow the Holy Spirit to teach us and be willing to be taught so that we will be able to teach others also. Okay? We cannot teach others if we are not willing to be taught. Di ka katudlo sa uban kung di ka magkatudlo. Amen. Ayaw ko tudloin, pastor! Di balo na ko ani, pastor! Hindi naman kinaiya. Allow the Holy Spirit to teach us, sinabi sa man of God, and be willing to be taught. Kay dili tanan butang sa kalibutan imong mabalaan. Kung sa engineer pa ka, pwede ka po ka masipyat. Diba? Allow the Holy Spirit to be willing to be taught so that we'll be able to teach others also. Kung nang gitudluan ta, kanya kita po makatudlo. If we are not willing to be taught, unsa mo na ito pagtudlo sa uban? Nga Brad, di ko ba ang Ginoo? Brad, simba ta. Ikaw mismo, wala na nimo. Buhatag, di ka magpatudlo. Tudloan kasi mong pastor, Brad, higugma ang mga pastor nga mga bisita, ang mga missionary. Gitudloan ta niya na, nga mo atiman. Pero di kita magpatudlo. Ayaw, pastor, ikibalo na ko ani pastor. Kasi nga, way, kaibalo na to eh. Mo na magpatudlo ta. Amen. Para makatudlo ko sa uban. Diba? Tudloan ta to serve. Nindot kayo na. Pero di man taga na magpatudlo. Di taga na kita mo serve. Taga na kita serbisyuhan. Yan saan ito pagtudlo sa ako nga. Uy, kato siya. Ikaw ba? Ikaw diha. Uy, di na mahimo eh. Ikaw pa lang. The first place kita sa itong kagalingon. Di ta magpatudlo. Mo nang kinahanglan ta magpatudlo sa itong kagalingon. Amen. Ay, pamaymay diha. Di ta magpamaymay. Kaya may na to. Walang kinahanglan na to ang balang espiritu. No? He teach us how to live obediently. Katapusan siya gid sa amang. Ay, magmuli na ta. The methods of the Holy Spirit of the Comforter will abide us forever. Because He wants us to know that He is the greater teacher, a provider. Because He wants us to know that He is a greater teacher. Katapusan siya gid sa amang. He teach us because He wants us to know that He is the greater guider. Chapter 16, verse 13. The Bible says, howbeit when He, the Spirit of truth, is come. Sa diyang maabot na ang balang espiritu kanato o kanimo, yun sa Bible, He will guide you into all truth. Duta no? Giyahan ka sa tanang kamatuoran. O namingon ang balang espiritu sa mo, simba kay kaayuhan na nimo. Hatag kay kaayuhan na nimo. Giyahan ka ma. Amen. Amen. Kinaiya na sa balang espiritu sa tuwang kinabuhi. Amen. He will guide you into all truth. Di gyud mo guide ang balang espiritu o kadautan sa atong kinabuhi. Yes. Amen. I-guide ka sa balang espiritu alang sa kaayuhan sa imong kinabuhing Kristohanon. Amen. He will guide us, no, into the future event. He will guide us into the future event. Unsa ang future event? That is the rapture. He will guide us into the future event. Verse 13 in the Bible, howbeit when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you into all truth, for He shall not speak of Himself, but whatsoever He shall hear, that He shall speak, and He will show you things to come. That is the rapture. Tuluan ta. Tuluan ta nga na rapture. Ang balang espiritu nagtudlo sa tuwa nga na rapture.
Ning tuo mo ana na rapture. Amen. O ikaw ang muna rapture. Ha? Salamat ta itudluan ta may sunan nga sa dili pa mo balik ang Ginoo, i-rapture ta niya. Amen. And He will show you things to come. That is the event. It's a future event, rapture. Salamat ta nga sa kadlaw na i-rapture. Nga sa dili pa mo balik ang Ginoo, sakdawon ang iyang mga anak. Umaanang salamat ta nga ang rapture naghatag natog kadasig nga pagpadayon ta, mag-faithful ta kay basin ugma or sunod adlaw or sunod semana mag-rapture na. Kung namingon imong silingan ay simba kay mulapas ka sa langit. Okay na nang mulapas kay sa di kaabot. Yes, right. Amen. Diba? Balag ingnon ka, sige mag-faithful na sa imong ka-faithful na mulapas na ka sa langit. Okay na na. At least nilapas ka sa langit kay sa di kaabot. Di ba? Asa man ginahan ka? Mulapas ka sa langit o di ka kaabot. Di ba? Mo na magdudluan ta, no? He will guide us into the future event. That is the rapture mo na mag-faithful ta. Kaya basin itaong kuhaon or rapture na. Di ba? He will guide us into the future event. Kedua, He will guide us into an ending fellowship. God will guide us into an ending fellowship. Verse 14 in chapter 16. He shall glorify me, for he shall receive of mine, and he shall show you, and shall show it unto you. All things that the Father are mine, therefore that he shall take of mine, and shall show it unto you. Kana sa kadlaw ipakita sa Ginoo ang ending ng fellowship. Kana and shall show it unto you. Ipakita niya sa Ginoo ang ending fellowship ng adto to sa langit. Yan ang Bible. Yan ang Bible in John chapter 14 verse 1. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If you are not so, I would have told you if I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, and where I am, there you will be also. So na, that is an ending fellowship na to sa Ginoo. Walay kahumanan. Yan, nindot kayo no? Nindot kayo na natay ka fellowship sa Ginoo, Lord. O sa kaadlaw, wala na hunong ang atong fellowship sa Ginoo. Karon, Domingo lagi mo mari din eh. Uban sa inyo. Isunan, atong hinumduman nga ang fellowship ay isunan nindot kay lisanan. Amen. Kaya salamat tagaw sa kaadlaw may isunan atong ma-fellowship si Kristo dito sa langit na walay kahumanan. Yes, amen. Tiningon siya that where I am, there you will be also. That is an ending fellowship. Tiyaw mo na, pagkanindot no, nga kuyog na ato hangtod sa hangtod na si Kristo. Walay kahumanang fellowship. Walay kahumanang pagdaig sa Ginoo. Amen. Because He wants us to know that He is a greater provider, a greater guider. He guides us to the ending fellowship. He will guide us to be faithful. He will guide us to be faithful. Not only a future event or an ending fellowship, but He will guide us to be faithful. May sunan, mag-faithful anta. Amen. Asa ito makita? In chapter 16, verse 12. Ang Bible, I have yet many things to say unto you. Daga pa kung mga butang na akong isulti nga na kaninyo. Kung ingon sa Bible, but they cannot bear din tao. Dili pa na nimo masabtan karon. Dili pa na nimo madala nimo karon. Mana mag-faithful ta. Para sa kaadlaw ato na masabtan. Amen. Mag-faithful ta sa pangalagay sa Ginoo. Mag-faithful ta sa atong pagpalayo sa bulahaton. Mag-faithful ta sa atong prayer life. Amen. Kaya ato na faithful, kanya rin mo simba. Wata na. Ang faithful na daghang way sa faithfulness. Faithful ba kasi mong giving, sa atong giving? Faithful ba kasi mong Bible reading? Faithful ba kasi mong prayer life? Faithful ba ka sa imong sa simbahan? Faithful ba ka sa alagad sa Diyos? Kaya ang klase nga faithful. Muna atong katulo ng faithfulness. Amen. Ngayon ang Biblia, I have yet many things to say unto you. Kaya kung mag-faithful ka, daghang mga butang pa nga isulti ang Ginoo sa imo. Dili pa lang karon, kaya naman, dili pa nimo madala, dili pa nimo mabitbit, dili pa nimo masabtan.
Kaya kung masabtan ni mo, mahamugiro mong ka, kabalo na kuha na eh. Kabalo na kuha na, Lord. Kabalo na kuha na, Pastor. Wala na, challenge, wala na. Diba? Muna ninyo ng Ginoo, I have yet many things to say unto you, but did not bear them now. Daghang pa kaayo, mga amazing nga mga butang, ipahimo sa Ginoo sa atong kinabuhi karon. Basta ang faithful lang ta. I hope and pray this afternoon nga atong masabdan nga ang balang espiritu may magtudlo sa atong tanang butang. He is the better provider. He provides assurance. Assurance provides ability to keep the love His word. Isunan, ang balang espiritu atong itugot may lumudumala sa atong kinabuhi. Amen. I hope and pray na pinaagi sa balang espiritu ay sunan atong masabdan na kinahanglanon nato siya sa atong kinabuhi. Amen. Let us pray.